What's up guys? Magmanihan ta karon diri sa plaza. Gabi ing dako, grabe kadagang tao guys. So, mangita may lugar nga amo taguan pero awa grabe kadagang tao. Saan mo pag manihan na ni kadagang tao? Dagan man kay tao guys, wa man mi mabutangan. Aka na to ibutang. Ambot lang. Aw na to guys. Ato na ibutang. Isa lang. Isa-isa pero lailhay siya nga lugar diri sa plaza. Grabe kadagang tao. Yay. So guys, among buhaton para na challenge. Utangan na magdaghan, dagan kayo. So naay trap ang uban. Wait a minute. Kung ang makuha ninyo trap, aloy mo. Pero kung ang makuha jackpot, jackpot. Okay? Okay? Okay na. Sige. Dobi, amo na to ibutang. Pangita sa tulog. Imo ora pangit. Di ko pangit. A few moments later. Tanan ni Clue guys naa sa video so wala na ako kiingon kung asa gyud pero mabantayan ninyo na ni Clue. So ibutang na to ang unang secret. Na, ta. Oh my God! Ay, Ang kadua. Guys, murag playground guys. diri ang playground. Yay! Sige. Lasag yung lisuda mangita o lugar guys. Bah. Ayaw ba niya ninyo kalimtaw i-share ha? Just comment kung kinsay nakakita, unsay inyo nakita o unsa ka jud kanang yung pagpangita. Manguli na tadab kay na planta na nato tanan. Nay napulo ka bomba. Bomba na nun, nay pulo ka kanang dili mao din nay isa nga tinuod. Pangitaan na lang ninyo. Medyo dako-dako gid yung plaza guys. So kamo na yung mangita diha. Good luck sa inyo ha. O ayo kay mo pagabi ha. Grabe ka challenge guys. Mangita og lugar nga taguan ani kahapi kadagan tao aning oras sa mga estudyante. Dagan kita. Muli na mi. Bye. Bye. Bye.